Hi guys! Maayong gabi sa inyong tanan. Di ako karon sa kwarto ni Madam. Grabe kabugnaw kay guys. Unya si Maday. Ako man siyang inahan sa kanunay. Kung wala si Sir, siya akong katapad. si Maday ang katapad ni Madam. Nya karon big sponsor to Madam kay ngano pakilayan jud niya akong kilay niya. Mahadlok ba ako kay naabay ako kay naay ng bash. Injeksyonan ka day. Oy, mugani na yun ko nga dili ko gusto mag ang nag-bash nimo pangit og kilay, ikaw na karon ang gwapong kilay. Shit siya. ang mangilayay. Baka Kita ninyo guys ang kilay. Pwede mo magpakilay sa iyaha. Oo. Sa pwede siya buhim service basta kamo na magsabot. Just call lang kay Bayamiya kay para sa kuha mag-contact. Nagaanta mo contact sa iyaha. Barato ra ni siya guys. Dili pareha sa kanang uban na mahal kaayo. Oh, within Davao Wapo area. pa gid siya agi. Yes. Mahibawaan nato karon. Kamot ani pilot. Mahibawaan nato karon og unsay ang resulta no. So mao ni ang before and kay isisarya na ka. tanaw na. Tanawa lang ninyo ang after dani ko mag-ayang. Kasi masayo pag imong Tarong na diha. si Maday ko si katawa daw. Injeksyonan na daw ka day. Nipis nga habol kay tunaw na sila. Injeksyonan na daw ka day. Pwede na. Ala imo Usa ka na ko ang dago. Maday. Kala do. Kana ko sing itlog. Basa ka. Ani. Ito na lang sa taon. Yan naman. Oh, sa wakas ay nahuman na jud guys. Ni usa man sulti nimo. Tao na. Usa man sulti nimo Tao na kuno. Nindot siya. Di na siya mo. Di na mo fade. Di naman ibadlisan, di ba? Kunyari, manipis siya maayo. Oh. Kasi manipis pa di kay kuan. Kapalit diri. Palit kag brown. Imo Brown. sa Sundon lang ni siya. Pero ang kaning kuan, mutubo nga kuan, imo na po balibo. kabalo ka malimpyo. Kiskison lang ni siya no. Bladen lang siya. Ikaw maring mo kay maring ka pa. Ay, kaayo. Di ba gwapo na una. Mm. Gwapa ka gwapo gid og makapurma gid sa naong sa tao ang kilay no. Hala, thank you so much, Madam. Ano nagbas mo inge. Guys, kung ganahan lang jud mo magpakilay diri Davao area, Ano yung Sara? kontak lang si Madam Touch. Sar, gwapo ko ayo. Ana Hapdos. yun na hapdos. Ugma, anaon ni mo na sakit-sakit na hapdos. Di ka ni maghubag, Madam? Aw. Kung magano inom lang kung kaog-kuan, kanang inom lang kaog by GC kung sakitan ka. Mawala man na. Pila ka adlaw man ni mawala ang Ay, sa sakit? kuha kay kuan, ay sakit. Mm. Ugma raman ang kuan, ugma na ka. Anaon raman ni mo ang sakit, pero wa naman. Ako isa raman ka adlaw. Thank you, Madam. Oh my God, di ko kato. Sara. Thank you so much, Madam Tucci, sa sponsor. Pero makagwapa gid ang kilay, no? Mm. O klaro na imong naong day. Klaro na. Lain man ko ka ito imong kilay sa atong before kay kanang anak ra ba kana bang ano ba gibagis. Oh, yana ra. Kani kay kuan man. Mapurma na gid siya. Kay paana na siya kay ang niagi biya kay giana ra nako. Sir, tanawa, sir. Okay man siya. Bagay, no? Alab na. Midnight snack. Nag-order si Madam sa McDo burger. Ha? Sino mo gila. Duna. Hindi mo na ba? Kita mo ka? Ano? Kakuan sa Be, ihang maring? daan. O sa dili pantay? Ya? Di pantay bare? Pantay ang kanang ihang inner Pwede pero naman ating ang hindi saka na manggod kay dire. Hindi na usar maka hindi na makatingog maring. Maring Tusin Dire, saka gamay ang dire. Saka siya dire kay ay di natural lagi niya. pantay ang kilay maring.
Saka niya kay natural siya nga saka. Dili po na ako masakat dito kay na siya daan ubos dako kayo. Okay Di, po. lisod maapas. Ko isakan ako siya. Oh, nanay sanga, mura na kusa. Madubli yang kilay. Oh, mo nanay sanga. Gamaring. Nagay mo gawas Gamaring kay gamay Di dara. man mailhan. Nagay gamay o green. Di man mailhan. Mo gali ko isakan ako Ay, siya. na green ang gigamit. Kaya magani maring pasalamat ka na wala. Yan Kay na kung dili, sa inner dara. Magka-problema ka maring ano, ang gigamit tayo sa imo pang tato, di ay nga kanang pang tato sa kani ani ba? Yung mo saka kay siya. Ala gwapo na ka maring. Lahi Thank you, madam. Pag walk up like this na. Ay, lapad gihapon. Thank you so much, madam, sa sponsor sa kilay. Grabe. Si Mario, nakuluran. Si Joy Joy, nariban. Kami, nakilayan. Gwapo ang pagkain sa imong kilay maring. Ano man na magkilay diri light. Kay di man pwede pagkaon diri light, diri ano. Makilay ko so, sa pag-uli na to kay Jensen. Simple lagi ka. Pagka Sakit. gaano Abdos. Sakit na gid siya pagkakuan. hala mari pasalamat ka na iris to dai no. Oo na. Kaya kung dili ala gigamitan di ka kanang ink tato, kanang ink gyud sa pagtato. Pukuyan na okay. Kuan man lagi Asa na mo di ka puy. nagpakuan? Na mo puy ga kuan sa iyaha. Na mo puy ga pa kuan sa iyaha patato. Wala Ya lain may inani oh. Grabe kay ka color ang iyaha. Grabe. Ay, oo. kay ka color. Dili to make up tato yung gigamit. Kanang isa tawag na Ato kay pa sa sundo. unang panahon ba? Maring, isira sa palihog, Maring. Ta. Okay na ka? Hala, thank you so much kayo, Madam Toots. Kilay is life. Oh. Kumanami og kaon, guys, sa kuan. Dunkin Donut sa McDonald's. Nya naay basura ato ning ilabay. Nya daghan kayong salamat jud, Madam, sa imuhang sponsor nga pakilay. Dili man jud unta sad kong pakilay kay ginuko ag kadlok lagi ko kay nag-ingon lagi nga kana ang naay anestesya. Abisan na ko ang anestesya kung kuan itusok dagom. Dili man di ay mauto nga misugot na lang jud sad ko. Kaya na magid sad si Madam nga kuan ana ang magpakilay gyud. So nakilayan jud ang bayot. Nya karon ato ning ilabay ang kuan atong basura diri. Oh. Hala, salamat jud kaayo, Madam, for your blessing. More and more blessing to come. And salamat so much sa pakilay. Nahimong tao na jud ko. Kay sa una, murag tao nga murag dili. So, salamat so much. Nya karon ano sad ta kay magkatulog kay murag alas 2:30 lang siguro or mag alas 3 na ba. Nya karon sira na to ni siya. Balik pa dito sa taas. To pa si Maring Inday dito sa taas, guys. Unya si Dita Sara Gaga ang yang kilay pod. Kuan gyapon na yang kilay. Kana ang tattoo. Mulagi nga. Agkahayag rasad ang atong dagway tungod sa kilay. Tanawa. Akong kilay, di ba? Sa mo tagkagwapa, mga manang. Oh. Kilay is life. Thank you so much. Tanaw sa salamin. Laoy. Mabayad yung kung sa mapani. Ingani style na. Char. Ay, close na me. Close na. Palitats pa ka? Palitats pa ka, madam. Close na, madam. Paritats. Ihato din mo siya sa sakayan. Oh.
Yahan ita? Ako man. Ang kana yahan na Dili kang charming. Wala Wala siya dalang mga ilaw. Kundi tuslok sa inyong kabalo sa day Charmin magtato? Dilo siya Kuan man ako. Kuko iya pata. Sa kuko sa biyaha. Kini iya kay Yan kanang yung extension. laser, pwede na ipatanggal. Di alam na. Laser. Masura ni ma'am buta. Mutato sa mga facial day no. Facial? Laser sa ilok para muputi ang ilok day. Waiting o kanang hair removal. Muputi. Hair removal. Ang kana iya diri day, ba pwede na. Wala. Ha? Pila ka session day? 5. 5 session na di lagi tubo-tubo. Nya pila pa bayad day? Kay depende kay naga-promo mo gud ni. Unsa nga promo? Ingna daw promo. Kanang promo pila pod? Nabi 50%. Pila pod na? 50%. Pero ang regular ginamo kay ang lahi-lahi mo ng upper o lower. Lahi ang din. 900. Ha? 900 each. Masura man din. 900 per Session. ang Per kining session. isa. Oh. Nya kining dire bato-bato kay gamay. 900 po siya. Same lang na siya pero lahi lagi siyang price. So 1.8 Oh, nya karon naka-promo man ang diode na mo. o 50%. Ay. Nya kung bayaran tong 5 session, Kuha siya og session. Okay ra. ha? Kuha siya daan. Kuha siya Bayaran daan. Oh. So sa 5 session sa 900 5,000 o ka 1.8. 5,000 day. 1.8 Dili. times 5. 1.8 dili naman to 1.8 900 naman kay 50% pa 900 na ning duha. 900 ang duha. Oh, Times 900 5. ang duha times 5 di ka abot og 5,000. 4.5 ra wala na imong sumpa. Di na dyan mo tubo hangtod-hangtod. Dili na. Warag sa ilo. Gawas lang kung naay ka ng mga gagmay nga balaybo ka ng like normal. Wala na lang Oh. ng anak na Na lang. ma-shave nimo. Kana siya mabaga gyud na siya. Oh. So, ibuton lang to. Dili gyud mo siya hilabtan. Magpakuan Pero mo ka. itom to. Dili. Dili siya mabaga kung dili mo siya hilabtan. Oh. Isa siya mataas. Para sa ilok ka gusto ka nga imong ilok wala na balahibo. Kanina lang ako Oh, ipakuan. dili, di ba? Para sa mga babae Oh. na balahibo og ilok. Oh. Di ba? Na magi babae nga balahibo on ilok ako kay tulura man yung balahibo sa ilok ko di Oh. kaya Standby ka lima. dali. Lima ka lima Pag- ka sesyon. Dili pwede man na every yun sa ka magpasisyon kaya karon adlaw. Every after 2 weeks na siya. Pwede na po siya mo ano. Nyaman ka ng ano mauna siya rin dapat ipaano gina siya pag Kalasa ko pretty ma'am every 2 weeks. Pupundo na lang siya diri. Apoy ka ng Brazilian. Brazilian sa Dili sa ilok. private part. Private. ang katong dere kasakit giatay. Dili man laser lang man siya. Ang wax ang sakit. Dili na motubo ang private part. Dili na. Ay Basta kan sige di lang na ang day. session. Nakalimot ko sa press. Chat ako kay ate. I-chat na ko na kakaroon ano man kanang 50% is chat. nakakuan mo gabi karon nga ano nga man. Sige day kay para wala ko'y bulbo di na motubo. Nya masayo Basta sige lang jud kag session. Mayamiya. Pagkaalam mag-session. Basta di Pagkaroon, na masayop di din na siya. pila ka session. Masayo ba itong magkuha ng Depende bitin sa apil sa ka kabalbon. Mangita si Sir. Pero ang tubuan na tagdugoy gid ha. Oy, Si si Dugoy. Uy na ba? Pero ang kaning din sa akuan, dili na jud siya motubo. Depende na lang. Ay, nanak kay mga ginagmay. Oh. Gusto ka maka-maintain lang gito siya. Mubalik yung kay tag every 1 month, tag kuan. Oh, niya ibuton to mga gagmay. Di jud ni mo Ay, lagi ibta. Ay, shave lang. Kami lang ang mag-shave ana, dili kamo kay kami man ang kabalo kung saan dapat i-shave nato. Kaya naman ko igagmay yung balahibo nga maigo. Nya layo man ni siya balay. Di pwede siya sa kasemana kaduha. Naubag ng kilay na mayamiya oh. Ang kilay mailan kayo. Daun sa nahubag na. Diri oh. Man ano? Go out. Okay, may ang sumpa man niya kay Gani isa kay kasemana tubo tubo ay. na day. Oo, tubo na. Mga tulok adlaw na tubo na. Agay, kahasol. Usay lagi ako ibuton. Pag ibuton noon dugay, Agay, mao ni maka. Madam, salamat madam. makakuan makabaga. Oh, Uy, makabaga. kisa man ako kuha daw ilim nun. Kinsa man Imom na. Hindi Anindo to siya dam kay ko ano. Kana Oo, karon maka-timing ka nga 50%. Na ay Mahal ba yan na 50% day, siya. iyong anak? Gani. Sa una sa ilok no kay gusto kay ko magpaano sa 20 ilok. mil ang ilok.
Wala to. Oh, no, vitamin na sa ilong sa una. Anak ni mabit. Mamatay god. Ah, Pwede nangawala gid ilang mga balibo. Mawala lagi na day. Lagi mawala ni pohon. Kani Kani, Gido? 20,000. Salamat kay madam ha. And good night. Ay di na, good morning na. Good morning. Kay alas. Kay, 2:30 na. kung sa oras baka as gising ka makalakaw ulit. Lantis sa sa makalakaw. Alas 2, kuan na guys, 40 siguro. Alas 2:30. Ubok ko. Ito na sa gawas. Mami, Oh. ako ni Mami, kaya dili ako audio. Ayaw po kung kuan diha kay si Tita Sara Gaga raman na. Aman siya to ana? To ana si kuan? Katong nagkuan. Aman Tita Sara Gaga. Ang butog asa. Ha? Ako basta. Nagtiro ka tong gate. Siya dali. Wala, kuan kilay. Ha? Pag magkilay, usahan siya na lang daw na. Nya asa man siya? Plano lagi. Amo si tita og asa. Bauta man si Maring ah. Ay, wala. Auta, unsa man ita? Kandado nita? Dili. Dara na. Wala na. Ali na ta. Ilak di na yan. Unsa ani paglak? Dili na ko kabalo. Naglag, tulog ka naman na diya. Ha? Kaning taas? Natuyok na. Okay na? Itulod. Sige, bye. And good night. Oh, good morning di ay. Good morning sa inyong tanan. Kumusta ang atong kilay? Kilay is life. Karon na ami bahinon nga grasya gihatag ni Madam Tucci. So ato ni siyang bahinon guys kay naaman siya nga ring inday, naa si Joy. Dani nagkalat ni siya dani kay akong gipanghagbong kagabi kay Ginoo ko. Dani man ni siya sa kuan kutsyon niya. Si kuan Mio nagsige pangit-pangit. Kami niyo. Nya karon ato ni siyang bahinon. Grasya ni siya gihatag ni Madam Touch ali na mo dani. Kung dili mo magduol dani na di mo na ko hatagan. Kani siya. Oh, dana na siya. Kani ilahaning gihigdaan ni Ate Lab. So ali mo dani mga kuragi kay magbahin ta dani grasya nga gihatag ni Madam Tut. Kani amo ni. So kani may atong bahinon. Ablisan na siya Madam Joy kay para perfect ang atong pagbahin. Kaning isa amo ni. Oh. Kani kamo na magbahin dani duha. Maring kamo na magbahin dani duha. Sige. Yan kana Madam G. Ito na, iyag-iyag ka na. Imo na Joy. Imo na Maring. Iyahan ni Angging. Arawi ni sana kay wala na labot. Imo na Madam Joy, kang Angging, kang Maring. Tapos dili di ay ni ano, kinanglan ato ni ikaw sa na Maring di kana. So para ugma pag abot dito, igor ay panghatag. Di na ta magsali karaw-karaw kay ang kamot Ginoo ko ag kuan na ba din ang kamot. So kani siya Joy, Angging, Maring, Lilin, Putik, Tata, kaysa pa man ako, kaysa pa man Mother Earth, kan Ate Mercy, kaysa pa Joy. Ano mo Joy? Joy, Angging, Maring, Lilin, Utik, Mother Earth, Tata, Ate Mercy, ako. Isa. Hala, may nagpaigo. Hala, igo dyan siya, Maring.
murag gituyo jud siya. Ala, thank you so much, Madam Toots. Naanin ka mi dani masimo-simo ang ko anak Madam Joy. So, ang akong dalhon maring ang imo ug kang angging. Ay, ko dala ka lili. Ha? Ko dala ka lili, dako man imong bago. Oh. So karon ako, mama, utik, lilin, isa pa, tata. Isa man yung isa. Mercy. Oh, Ante Mercy. So ako ni siyang ikuan guys, duha-duha. Aw. Sige lang, kay duha-duha raman sad, basta duha-duha tanan. Hindi ara. Niya isulod na dahil nato. Panglain na dahil. Kisa man na silpon nga, naaba na danang gibutang. Lapay yung ako cellphone nga ano gilabot. Kana. Yan ganay bahinon di pa ni. Kana, ayun na. Bahin. Kamu ra duha na bahin. Kuan ni siya guys. Kana ang, kuan ni siya. Kanang yema. Yema. Bahin silang duha. Sige, go. Kay mamahaw mi guys, kay nanasad mi appointment karon. Ano silupin na nito taga ikot ide. Ayaw sa nahilapti kay Silupin raman. ugma na nato na kayagon. Ibutan sa na dato sa kuan kaw. Kay agon ako pa nagkuanon ianis dana. Mio, you're so very bright. Tagsayo ni siya mata guys. Sayo og mata unya dahil magkaraw-karaw dayon. Ha? Ala nahulog ra ba ni siya? Nahulog si Skatri. Oh, nahulog ni siya. Kasibangag ka lagi. Ha? Nakasibangag ang Mio namo. Ang yahang diaper kay ngano mahulos. Kaya among gipalit kay small man dapat extra small di ay. Okay. Sige na. Uy, alin na kay mamahaw na ta. Unsa nawala din? Bakit naro din? Ano nawalit? Ano nawalit? Hala. Uy, ilabas mo maring. Ano naman yun? Ay, hindi sa mama mo yun? Uy, ilabas mo. Langina. Ilabas mo ang wallet niya. Dito, mamahaw na mi guys. Hindi ko na bagay mo. Hala, pagdali mo diha. Kay, ako, okay naman ni ako. Kay, ang kilay na mo guys. Kagabi, ikilayan mi. Oh, okay na ni siya. So, diretso na ta sa gawas kay magkaon na ta. Ali na. Ali na kay magkaon na ta pamahaw. Hoy, pagdali ka mo. Magdala baliktad ko Ay na papa. Ha? Ansa? Ay na. Agoy. Nangapi siya guys. Unya ang yang pangapi na ay sigarilyo. Di jud mawana ning kape og sigarilyo ni Mario. Mario Jose. Sila kay wala pa man nagduol dani. So bahala sila. Sila kay wala pa man nagduol dani, bahala sila basta ako mukaon ako kay kung magyamar si Madam karon nga lakaw dayon bayot. Kay patsada ba tagkilay day. Hello Gian. Kamera ni Gian dani guys kay sila ako nang gihagat dili man agduol. So mangaon na ta makadam. Nasa na sila? Kanan. Ali natin na. Babe, alik na babe. Kaon na diri, kaon na diri, kaon na diri, kaon na diri. Saba ka diri. Mura sa tag Ilyas dani. Anak mo diri ko magduol. Ha? Oday video i-upload si Kinsa? Ngano man? Corn beef. With hot dog. Good morning everyone. Nga untang tanan.
kita. Ayan. Wala, nanay may nabahang telephone. Ang taga.